Tropical Storm Bavi nihinay samtang nagpadung sa Pilipinas. Nasigpatan si Bavi sa 2,100 kilometers east sa Bicol Region ug gikatakdang mosulod sa nasod ugma sa buntag adlaw Martes. Matod sa pag-asa nga gikan sa 85 kilometers per hour ang bagyo nihinay ngadto sa 75 kilometers per hour. Nausab-sab ang pag-irog niini gikan sa west-northwest ngadto sa west-southwest sa 35 kilometers per hour. Dugang sa Weather Bureau nga kung mosulod na sa Pilipinas si Bavi, panganlan kining Bagyong Betty, ang ikaduhang bagyo nga mosulod sa Pilipinas ning tuiga. Apan si pag-asa forecaster Alvin Pura ni pasabot nga sa kasamtangan dili pa makaapekto ang bagyo sa nasod. Matod niya nga nagpadayong makasinati ang mga Pinoy ug mapanganuron ngadto sa ginagmay nga pag-ulan.